Nay sakyan ano, gamay kay nga sakyan ano. Lakos og kay Bragan. Layo kayo ang biyahe ano Oh. Layo kay nga kuan ba? Dagan. Kusog kay Bragan, gamay kay nga sakyanan pero kusog kay Bragan. Turo. Kukuro na si Iro ba? Turo. Siya pa maganin ukod sa ero. Kusog kay Bragan oh. Ang bata ba ikukod? Grabe ka kusog kay Bragan. Gamay kay nga sakyanan, kusog kay Bragan, balik to ron. Ayro ba to? Naraw. Ana kinahinay po siya. Naraw. Hinay na siya. Di pares kanina, sutoy po